Di na mabuak. Yagbon. Di uy. Pasaw itsing oh. Alas, puno ang kat-kat na lang. Ato Kayo pikas. kayo nang butong anang punuan oh. Upra ba? Hindi na nakukulo na yung pagkama siya. Usa ra ka buok. Ah, duha uy. Kali ko na siya. Batakin. Lakiri kay nalubag na ra ba nila ko. Matawag ko niya ni. Sky! Magpugong sa dire. Uy, oh. Bate. Pagdali ba pugong? Ito pa'y sa banalit imong katatunon sad. Ha? Pagkata tumanang pagdaglan kita as magaya. Digakan mo kayo buktot ka din. Di kay mabuktot siya malubong ang ulo si uta. Malubong ang katunga. Tukto na na oy.